Hallelujah. Yes, hallelujah, Lord. Magdadul kami kanimo, Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magadul kami kanimo, o Amahan, uban sa pagpataas, uban sa pagpataas sa among mga paday. Magasinggit, mag-aawit, magasinggit, mag-aawit sa pagmayam, magadaig, magalukso, lukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, magasinggit, mag-aawit sa pagmayam, magadaig, magalukso, magasayaw, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, Jesus. Pagadaigun ka, yes, hallelujah. Pagadaigun ka, pagadaigun ka, o Diyos. Pagadaigun ka, magapasalamat kami kanimo. Yes, hallelujah, Lord. Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo, tiyani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan, ang ngayan ka nga pasidunggan, dilig yun kabayran, ug dilig yun kabayran, ang kaayo mo, yes Lord, ug dili mahitupngan, ang kaanyag mo, Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, ang ngayan ka nga pasalamatan, dawatan, dawatan nga among mga pagday. Yes, hallelujah. Ingon sa mahumot na isinso, pagkailabaniha sa imong trono. Mahimaya ka, o Diyos. Umay-maya ka, umay-maya ka, umay-maya ka sa
Yes, hallelujah, Lord. Ingon sa mahumot na isiso, pagkailaba diha sa imong trono. Mahimaya ka, O Diyos. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Dawata ang among mga pagkain. Ingon sa mahumot na isinso, pagkailaba diha sa imong trono. Mahimaya ka, O Diyos. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Mahimaya ka sa pagsimba. Yes, hallelujah. Mahimaya ka, O Diyos, sa mong pagsimba. Yes, hallelujah. Takos gayud ikaw himayaon. Takos gayud ikaw among pasidunggan, Ginoo, daygon sa tibok namong kinabuhi. Tungod kay maayo gayud ka nga Dios. Hallelujah. Mapasalamaton kami nining adlaw, O Dios. Tungod kay ikaw maayo nga Dios sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Wala kay makatandi kanimo. Ni makatupong sa imong gahom, O Dios. Sa imong grasya ug kaluoy nga among naangkon, Ginoo. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Nahimo kami bulahan tungod kanimo, O Dios. Ang tag-iya sa kalibutan ug sa kalangitan anaaman ka namo. Hallelujah. Walay makatandi kanimo, O Dios. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan, walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw ra gyud, O Dios, ang angayan simbahon ko. Walay makatandi kanimo, O Dios. Walay makatandi. Ato kinisulti sa itong buhay na Dios. Yes, God. O dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw ra gyud, O Dios, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan nga pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamanan mo. Ang angayan simbahon ko. Sa makausap pa, walay makatandi kanimo, O Dios. Walay makatandi. Yes, wala kay makatandi kanimo, O Dios. O dili masukod ang kadako sa gugma mo.
napagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kanturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamanan mo, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan. Napagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagagamanan mo, ang angayan simbahon ko. Ang angayan simbahon ko. Ang angayan simbahon ko. Yes, Lord. Ang ayan gid kang simbahon, Diyos, sa imong mga katawan. Hallelujah. O gamhanan kay bulungan nga Diyos. O dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Mapasalamaton kami, O Diyos. Tungod kay maayo kayo ka nga Diyos sa mga kinabuhi. Wala nimo kami pasagdi niya. Ikaw kanunay nag-atiman ka namo. Hallelujah. Salamat, O Diyos, salamat. Yes, Lord. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Salamat. Yes, hallelujah. O Diyos, salamat. Pasalamatan na to itong Diyos. Pili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, O Diyos, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Yes, dakila ka, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus, sa makausap pa. Jesus, salamat. Yes, Lord. Ato gining itupi sa tungguing oras. Yes, hallelujah. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo.
wala kang katulad. Hallelujah. O pupurihin ka, O Diyos. Ikaw ay aming pupurihin magpakailanman, O Diyos, habang kami nabubuhay. Hallelujah. Ikaw kayo ang among pagasimbahon, O Diyos. Tungod kay ikaw lamang ang Diyos nga dakila. Wala na laing nga Diyos nga gamhanan. Dako nga Diyos o buhi nga Diyos. Ang Diyos nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang tagiyas panang butang ug tagiya usab sa mga kinabuhi. Ikaw lamang ang takos ug ang angayan nga mudawat sa pananamo mga pagdayeg ug pagpasalamat. Sa matag adlaw Ginoo, bisan pa man ining adlaw sa Domingo, kami nagsaulog Ginoo tungod kay maayo ug maayo gayud ka nga Dios sa among mga kinabuhi. Buhi gayud kami nga magapangalagad kanimo tungod kay buhi ka nga Dios nga among gialagaran. Hallelujah, hallelujah Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan, O Dios. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya kadungganan, pagdayeg ug pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan ug balaan nga pangalan nga mao sa Ginoong Hesukristo. Ang tanan magaingon og amen. Hallelujah. Tagaan nato sa makusog nga palakpak nga tong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Glory to God.